Labay na. Labay na. Oh. Oh, padan. Labay na. Paingon ito ngog. Paingon tingog. Oh. Pag-vlog na rin tayo natin kay. Ha? Nakutan ako tayo natin ang isa kabok tag-4.10. May bukluang. Hindi ako ay mabibigay. Sinis na niyo kay. Tayo natin natin kuhan. Maning kakutok. Ulong. Uy, ako ba dahil? Mama man. Tatay. Mama. Oo, tatay. Oh, nag-drive man ko. Oh, tama na ko pagkuhin. Tatay.